O sa tanan nga makauban nato karon nga kabuntagon. Good morning kaninyong tanan. O dalaygon ang Dios sa iya gyud nga faithfulness sa ato nga kinabuhi o ebidensya ana higala nga niya pata karon, buhi pata. O tungod kana kay ang Dios naluoy sa atoa. Title sa atong message karon, Is your eternal destination hell? Is your eternal destination hell? Revelation 21:3. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I will make all things new. And he said unto me, Write, for these words are faithful and true. Or true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that thirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and will be his God, and he shall be my son. But the fearful, and unbelieving, and the abominable, and the sorcerers, and murderers, and whoremongers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Is your eternal destination hell? Let's pray. Father God in heaven, we thank you, Lord, for your word. We thank you for this day, Lord God, wherein we can study thy word. Thank you so much, Ginoo, sa imo nga pag-bless ka namo, gipamata pamini mo, Lord. O ikaw, Ginoo, mahigugmaon ka namo. Amahan, pasaylo kami sa mong makalapasan, bisan pa man o Dios, naghangyo kami nga ang imong dugo. Magahinlo ka namo sa mga pagkadautan karon, Ginoo, bisan pa man o Dios. Ikaw mag-bless sa imong pulong, gi-acknowledge na ko nga wala ko'y mahimo, kung wala ang imong tabang, Lord God. I-bless ang imong pulong, nga imuhan ni Lord God, dili ni ako ang pulong, hinapaon ta o Diyos, masaysay sa pinakasayon, pinakasimple lamang na pamaagi o Diyos, o mga-convict sa kasing-kasing sa nagapaminaw nini. Amahan, ginutugyan namo diha kanimo sa pangalan ni Jesus, among Diyos ug manluluwas. Amen. Is your eternal destination hell? Karon isgutan nato ang impyerno, no? Inside look into hell. Now, hell is a subject that's not discussed enough in the Word of God by most of the preachers today, no? Most sa mga sikat na mga preachers today, labi na kung naka-monitor ka sa mga online, sa mga prosperity gospel preacher, ang hell nga subject is tagsara kay na siya ma-discuss karon, no? O gani daghang mga preacher ang nagaingon nga no need na daw na siya i-preach kay somehow symbolic ra daw na siya, dili daw na siya tinuod kay God is love, no? Of course, wala man nato gilimod nga ang Dios gugma, pero mao na ato makita karon nga panahon nga sindam na kay na siya. Hell was not something that people preach on, no? O dili lamang kana nagkay mga tawo nga dili jud ganahan sa subject nga hell. O people make fun of the word hell, no? O gani kung nakato na ka sa Amerika kanang word nga hell, kuan kay na siya murag yaga ra kay na siya nga word. But remember that the Lord Jesus Christ speaks more about hell than heaven. Mao nang atong timan-an higala nga ang atong Ginoong Hesukristo is nagahisgot pa siya more than heaven ang hell, no? Permi na niya giwali mo nang iyang ginawali, mas giwali pa niya ang hell kaysa heaven. Mao na ato makitaan sa gospel. Hell is a literal place of people who rejected the Lord Jesus Christ. Mao na ang place sa mga tao nga nag-reject sa Ginoong Hesukristo. O atong timan-an higala that there is no safety in hell. Wala joy safety sa hell. Walay safety nga makaplagan diya sa hell. Ang hell isa ka lugar nga o ang impyerno isa ka lugar nga even your enemy dili nimo gusto nga moadto. Tama? Bisan ang imong enemy,
Bisan unsa pa na siya ka daot or unsa pa na nga gibuhat niya sa imuha ka sakit, pero dili jud ka musugot nga kana nga tawo mo adtong impierno. Kay ngano man, there is no safety in hell. Mana nga atong makit-an higala. Therefore, don't let your eternal destination be hell, no? Ayaw itugot nga ang imong destination impierno. Ayaw itugot nga ang imong kalag muadto ra diay sa impierno. Ikaw karon nga nagapaminaw sa radio, no? Kita dili man jud ta dato. Pobre man jud ta, no? Pero pobre pa ta unya ang atoa pa jud nga eternal destination hell. Mao nang pait kayo nga kahintang, no? Nga pobre pa ta unya moadto pa jud tag impierno. Mao nang pangandaman jud nato ning kanang gitawag nga impierno nga gisgutan sa Bible. Now, the origin of hell. First and foremost, hell is originated for Satan's rebellion. No? Gihimo ang hell kay tungod sa rebellion ni Satan. Isaiah chapter 14 verse 12 to 15, the Bible said, "How art thou fallen from heaven, O Lucifer, the son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nation? For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit upon the mount of the congregation in the side of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit." Now, ato makita sa atong ibasa sa history sa diyang nakasala. Nakasala si Lucifer, which is naging Satan, tungod na siya sa pride, o kay gusto niya mahimong Diyos, mapakasama sa Diyos, nakasala siya, na-fall siya. Ang nahitabo, nahimo ng impierno para sa iya. Mao nang origin sa hell. No? Now, sa New Testament, sa Matthew chapter 25, verse 41, atong makita that hell is originally prepared for the devil and his angels. Now, the Bible said, Matthew 25:41, "Then shall he say also unto them on the left hand, Depart from me, ye cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angel." Now, gi-prepare di ay ang impierno para di ay ni kay Satan og sa iya nga mga angels nga nadala. Nga mga fallen angels kauban niya, mao di ang origin sa hell. Wala di ay nigihimo originally para sa tao. God doesn't want men to burn in hell. Mao nang makita nato. God does not want men to burn in hell. Now, 2 Peter chapter 3 verse 9, mao ni ingon ni Apostle Peter sa mga Christians, that the Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but all should come to repentance. Dili di ay gusto sa Ginoo nga ikaw maimpierno. Dili di ay gusto sa Ginoo nga ako maimpierno. Pero unsaon man nato that we ato makita nga padulong man ta sa impierno. Nganong padulong man ta sa impierno? Now, fourth point, origin of hell. Sin sends humans to hell. Mao di ay padulong di ang tao sa impierno. Originally ang impierno dili para sa tao, pero nganong makaadto man ang sa impierno ang tao tungod na siya sa sala. Sin sends humans to hell. Now, Psalms chapter 9 verse 17, the Bible said, "The wicked shall be turned into hell, and all the nation that forget God." No? Ano mo nang ato makita sa Old Testament. Sa New Testament, Romans 3:23, "For all have sinned and come short of the glory of God." Ang tanan nakasala og nakabsan sa maya sa Dios. So, tungod sa sala, we are fall short. Dili ta makaadto sa glory sa Dios. Dili ta makaadto sa langit. Therefore, mo nang hinungdan nga maadto ta sa impierno tungod na sa sala. Dili di originally para sa tao ang impierno. Tungod sa sala, mao di ay nga ang tao padulong sa impierno. Now, unsa man ning hell? Unsa may description sa hell? No, kay kaning hell kuan man ni siya, broad bang gyud ni siya nga topic, pero ako lang nga gipili ang pipila mga importante nga description sa hell. Hell is everlasting punishment. Mao nang atong makita igala. Everlasting punishment ang impierno. Mao nang atong makita
and these shall go away into everlasting punishment, but the righteous into life eternal. Mao nang ato makita nga description sa hell nga everlasting punishment diay siya. Mag-ingon tag everlasting, dili na siya matapos. Dili lang na siya million years, billion years, kundi forever and ever and ever and ever and ever and ever mag-antos ta sa ato ang mga sala. Dili lamang kana, but also torments. Mana ingon sa Luke chapter 16 verse 23. Katong story sa Lazarus and the rich man. And in hell he left up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Now ato makita that hell is a place of torments, no? O kani siya nga eksena, I do believe kani siya nga portion sa scripture. It is not parable because the Lord Jesus Christ is using proper names. No, so now ang description sa hell nga gisgutan dere kay torments. O di lamang kay hell is torments, but hell is also has fire. Na siya fire. Matthew 18:9 man ingon sa Bible, and if thine eye offend thee, pluck it out and cast it from thee. It is better for thee to enter into life with one eye, rather having two eyes to be cast into hell fire. Naadi ay kalayo dito sa impyerno, no? Naadi ay. And also, hell is a place of darkness, no? Matthew 22:13. Then said the king to the servants, bind him hand and foot, and him take away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Now, darkness, no, ang description niya sa impyerno is dark. Dark din na siya. Now, atong makita nga na fire, pero dark, isa na siya sa makita nato no sa description sa impyerno nga. Supposedly, di ba pag mag-ingon tag kuan, fire, unta, supposedly, unta kuan na siya, kanang hayag kay na siya, kay fire man kaha. Pero now, ato makita, fire siya, naa siya fire, unquenchable fire, at the same time, dark. Now, unsa explanation ani? According sa science, no, kung nag-study ka sa science, makita nimo nga, ang pinaka-init nga color, temperature of fire is dark. No? Ang kuan jud kanang init nga temperature sa fire. Mao nang kanang mo dark na siya. Both ing nanigala seryoso jud di ang Ginoo nga model sa sala. Kaya ang description sa hell na fire pero dark. And di lamang kana, there is wailing and gnashing of teeth. Na ay wailing and gnashing of teeth, and shall cast them into furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth, and shall cast them into furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Verse 42 and verse 50 of Matthew chapter 13. Kaduwa gibalik. But ingnon, na ay wailing and gnashing of teeth. Kanang gnashing of teeth, di ba, pag magkagutag ngipon, mahitabo lamang kana siya pag naatas sa extreme nga depressed, or either naatas sa kanang grabe katugnaw nga lugar, mo nang magkagutag ato ang ngipon. O unsa man ning wailing, kaning wailing nga word, for example, isa ka kamama, unya naa kay 3-year-old nga bata, unya nagbaktas ang imong bata sa highway, unya naay hubog, unya ang hubog ning pagkusog siya padagan ning, unya wa niya nakita ng bata, unya ang bata salpok patay. Unya ang reaction sa mama, mao na ang kanang wailing, kanang grabig singgit nga hila. No? Ikaw, mama god, no? Sakit kay na siya nga part nga ma-witness nimo imong anak nga naligsan, unya ang nakaligis, hubog, no? Mao na ang example sa wailing nga magsinggit-singgit ang mama. Ug mao di ay na ang description sa hell. There is wailing and gnashing of teeth. Ug dili lamang kana, there is no end. Walay end ang impyerno. Dili matapos ang impyerno. And the devil that deceived, Revelation 20:10, them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Higala na, yun ang Bible. Ang impyerno,
forever na siya. And ato makita that the description of hell is it is you are together with the devil. Kung ang isa ka tawo makaadtog impierno, makauban niya ang devil. Mao nang mga dagang magyaga-yaga nga magparty-party sila sa kuan. Party-party daw di sila ganan sa langit. Kay wala daw artista dito sa langit, no? Naay mga yaga-yagaon ba? Makita nimo sa social media nga gusto nila sa impierno kay gusto nila makauban ng devil. Yes, makauban man jud ang devil. Kay ngayon ang Bible, Matthew 25:41, then shall he also say unto them on the left hand, depart from me, ye cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angel. And ato makita lastly sa description of hell, wrath of God. Mao di ay na siya ang kapungot sa Dios. Kanang kapungot sa Dios sa sala. Mao nang naay impierno. Revelation chapter 14 verse 20, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Mao na nga makita nga wrath of God. Mao di na siya ang impierno is wrath of God, di na siya kapungot sa Dios. Now, John 3:36, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth in him. Mao na siya ang description sa hell. Now, unsa atong lesson nga makitaan sa tong na-discuss? Atong makita, documentary of Christian martyrs shows that they were burned at the stake. Why? Because that's the most painful way to die. Atong makita nga ang mga Christian martyrs, sila John Huss, katong mga Kristohan nga nag-una sa toa, gipampatay sila, some of them, or many of them, no, they were burned at the stake. Nga naman nga gi-burn sila. Kay kabalo ang mga ang mga unbeliever nga nagpatay sa ilaha, nga ang kamatayon nga masunog, mo ang pinakasakit nga pamaagi aron mamatay. Kumusta ka ha? What about those who are unsaved, who burned in hell forever? No? Unsa na lang katong mga tao nga nag-reject sa Ginoong Jesucristo o karon nag-antos sila sa impierno forever. No? Mo na nga atong makita nga dapat di ay iseryoso nato ang impierno. No? As a Christian, dapat nabalaan nato pod kung asa tagikan giluwas sa Ginoo. Remember, we are saved by grace. Amen? We are saved by grace. O giluwas ta sa Ginoo sa iyang kaluoy nga dapat paadton ta sa impierno pero wala niya gitugot. Naluoy siya og siya na lang gipadala niya ang iyang bugtong anak aron nga maoy na lang siya ang mag-antos para sa tuwa. No? Hell is a place of fire. And souls right now are burning in hell and on their way to hell. What are you doing about it? As a Christian, we know that some of our loved ones, they are not saved. Dili pa sila saved. Daghang mga tao ang naa sa impierno. No? O probably nakabalita nga na kay silingan dira or nailhan nga namatay bago lang recently, no? Daghang mga tao na ang naa sa impierno karon. O many of people today, they are on their way to hell. As a Christian, unsa man ang imong action nga gibuhat para niini? Unsa man ang akong gibuhat? No? Unsa man ang atong gibuhat niini? Dili nato na malibod nga fact nga daghang mga tawo ang padulong sa impierno. You know what? Kung naalang kanang naay usa ka tawo sa impierno, itugot sa Ginoo nga mag-change ato ang position karon at least 5 minutes lang, sure ko nga daghan ang mga naa sa impierno karon ang gusto makatilaw bisan 5 minutes lang makalakaw diri sa kalibutan, makagiginhawa, pero it's too late for them. Pero napatay makatabang pata sa mga tao nga on their way to hell. Why would you want to take chance of burning in hell for eternity? No? Ngano mangyod nga ang mga tao karon. Kada nasabtan man nato ang impierno. O ngano man nga mohatag tag chance nga moadto ta niana, no? Dapat mangita tag escape.
Remember that God doesn't want you to go to hell. Remember higala, kung dili pa ikaw sure sa imong salvation karon, dili gusto sa Ginoo nga moadto kag impyerno. Mao gani nga wala pa siya ning balik, no? Which is someday mo balik ra gyapon siya. Amen? Pagbalik niya kuhaon ang iyaha, wa pa siya ning balik higala kay gusto niya nga maluwas ka gikan sa impyerno. Remember, God doesn't want you to go to hell. Now, dili man di ay sa Ginoo gusto nga moadto tag impyerno. Dili sa Ginoo gusto nga moadto tag impyerno. But the question is how to be saved from hell. Lisod maluwas pero gipakasayon sa Ginoong Kristo tungod kay nahigugma siya kanimo. Timanan lang nimo nga nagingon ang Bible, Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Remember, tungod sa sala, once again, ikaw dili makaadto sa langit ug ako. Tungod sa sala, dili ta kaadto sa langit. O asa man ta moadto? Mao nang sa Revelation 21:8, but the fearful and unbelieving and the abominable and the murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Ato nang timan-an, imuhang timan-an nga kung dili pa ikaw sure sa imong salvation, i-acknowledge nimo nga makasasala ka nga paadto sa impyerno. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Dahigog mo ang Diyos sa imo, dili niya gusto nga moadto kag impyerno. Kay again, originally, hell is prepared for Satan and his angels. Dili na sa Ginoo nga gusto nga moadto ka mo nang gipakamatyan ka ni Jesus Christ. Si Jesus Christ isa ka Dios nga naguya sa langit, nagpuyo sa langit. Ning baba siya sa lupa, naguya 33.5 years. Dayon siya namatay aron o siya nagpakamatay aron mabayaran ang silot sa tuang sala, gilubong ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw aron madawat nato ang justification. O kabalo ba ka nganong naagian ni Jesus Christ ang madugo nga kamatayon, masakit, painful death? Kay kabalo ang Ginoo, kay nag-ingon ang pulong sa Dios nga seryoso ang impyerno. Mo nang kipakamatyan ta niya tungod sa reality sa impyerno. Kay kung dili pa tinuod ning impyerno, kung symbolic ra ni siya, kung dili eternal ang impyerno, you know what? No need na magpakamatay ang anak sa Diyos. Pero tungod sa reality sa hell, God commended His love toward us. We are on our way to hell, but God loves us. Dili na ko gusto nak nga moadto kag impyerno, manang pakamatyan ti ka. Imo halang buhaton, dawaton ko nimo. Now, nganong nagihan ni Jesus Christ ang madugo nga kamatayon aron ang iyang dugo makahugas sa ato gikan sa atong mga sala. Romans chapter 5 verse 9, much more than being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. Now, atong pod nga makita, no, nga ang dugo lang diay sa Ginoong Kristo ang makahugas sa atong sala. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Dili di ay makaluwas ang ato ang kaugalingong buhat or ang atong kaugalingon mismo, no? Na ako'y madunggan usahay, labi na kung mag-witness, na mga tao maingon, dili man makaluwas ang relihiyon. So mo nang ni-agree man ta kay tinod man na, dili man makaluwas ang relihiyon. Pero ang second part mo ana sila, kita raman ang makaluwas sa atong kaugalingon. Ingon ang Bible, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Dili di ay ta makaluwas sa tong kaugalingon. Mano higala, ikaw karon nga nagapamina sa radio, kung dili pa kung imong gisaligan ng imong relihiyon, ayaw na saligi. Dili lagi na makaluwas nimo. No? O ayaw saligi ng imong kaugalingon. Dili lagi ka makaluwas sa imong kaugalingon. Mao ganing gipakamatyan ta sa Ginoo, dili sa Ginoo matutag impyerno kay kabalo siya nga dili ta able nga makaluwas sa tong kaugalingon gikan sa impyerno. Because salvation is not of works, lest any man should boast. Now, dili man di ay kita makaluwas sa tong kaugalingon. Sino kinsa ra? Si Jesus Christ. O sa unsang pamaagi, no? Nga ang tao makadawat sa salvation. Una, kinahanglan nga siya maghinulsol isip usa ka makasasala. Nagingon ang Bible, for godly sorrow worketh repentance to salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death. Hinulsulan nimo, maghinulsul ka sa Dios isip usa ka makasasala. Ang kun nimo nga nakasala ka sa iya og mangayo ka sorry. Now,
Romans 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus Christ, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Ang last, imong kung gituohan nimo karon ng gospel nga akong i-share sa imo ha, gikan sa pulong sa Dios, nga gipakamatyan nata sa Ginoo, nga imong buhaton is mosalig ka sa imong kasing-kasing og imo nang isulti sa Ginoo. Nagtuo ba ka karon sa gospel nga imong nadunggan? Naginulsol ba ikaw karon isip o sa kamakasala? Kung oo, and then dili pa ikaw sure sa imong salvation, last ni mga buhaton, isulti mo nimo sa Ginoo nga ikaw mosalig sa iyang anak si Ginoong Jesucristo. I-confess nimo sa imong ngabil ang Ginoong Jesucristo. O kung wala ka kabaloon sa nimo pag-confess, tabangan ti ka karon. Okay? Sundo ka lang kini nga pag-ampo nga o ayon lang una nga ang pagsundog sa pag-ampo may makaluwas kay akong balikon si Ginoong Jesucristo ra man makaluwas. Okay? Susundo ka kini nga pag-ampo diha sa imong nahimutangan tong dili pa ikaw sure sa imong kaluwasan. Mag-ampo kita. Ginoo, naginulsol ako isip usa ka makasala. Ako mosalig nga si Jesus Dios nga namatay gilubong og sa ikatulo ka adlaw nabanhaw aron ang iyang dugo mao'y makahugas sa akong mga sala, dili ang akong mga buhat. Salamat sa libre na kaluwasan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. No? Kung imong gidawat karon ang Ginoong Jesucristo nga imong Dios og manluluwas, mao na ingon sa Bible, you are now saved from eternal punishment of hell. No? O kung Christian na ka, no? I praise God. Kung Kristohano na ka, pwede ba gusto na ako mabalaan paano ka naluwas? Kinsa nag-share sa imo ha? Gusto na ako mabalaan kanus ka naluwas. O kung save na ka, praise the Lord niya na, dalay ko ng Diyos nga luwas na ta gikan sa silot sa impierno sa Dios, padayon pagpangalaga higala sa ato nga buhi nga Dios nga nagluwas ka nato gikan nining makalilisang horrible place nga gitawag nga impierno. O kung imong gi-reject karon, kung imong gi-reject ang pulong sa Dios higala timan i-warn ra ka, no? Gibuhat na ako ni out of love. Nahigugma ko sa imo ha, ikaw nga nagapamina ni sa radio. No? Dili na ako gusto nga mato kag impierno. Pero kung imo jud nga i-reject ang Ginoong Jesucristo o ang iyang pulong, kaning akong gisulti kanimo nga impierno, mao jud ni ang mahimo nimo. But God forbid nga moadto ka niya nga lugar, no? Dalay ko ng Dios sa iyang pulong is your eternal destination hell. Mag-ampo kita pagbalik. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong pulong. Ginoo, nag-remind ikaw nga tinuod jud di ay ang impierno, Lord. Many times, Lord God, oftentimes ang mga katawhan nagyaga-ayaga concerning sa impierno. Apan, Lord, hell is a horrible place and dili nimo gusto Ginoo nga moadto mi. But thank you, Lord God, for sending your Son, the Lord Jesus Christ, who died on the cross of Calvary, took our sins, Ginoo, ug kami dili namin moadtog impierno, Lord God. I praise you and we thank you, Ginoo, sa salvation nga among nadawat by your grace. Salamat, Lord, sa imong salvation. Og nagampo ko amahan nga nagapaminaw karon, makonvict sila, Ginoo, sa imong pulong og mudawat sila di kanimo, Lord God, as soon as possible, Lord God. Kay dili wala mi kabalo sa among kinabuhi, Ginoo. Kay nayon man ikaw that our life is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Ginoo, i-bless ang imong pulong sa matag usa. In Jesus' name, Amen.